Mga kabanag-banag, atong atimanuning mga doktrina sa atong maigsuon. Tumatod pa nila ang Kristo gamay nga Dios. Ang teksto nga ilang gibasihan sumala sa Isaias kapitulo 9 bersikulo 6. Di nagingon dito nga ang usa ka dalagang ulay manamkon og moanak usa ka batang lalaki ug tagon siya Dios ang gamhanan. So tungod ni anang maong teksto ug bersikulo sa Isaias 9:6, si Kristo lagi gamay kuno nga Dios. So laing teksto nga ilang gisukaran. San Juan 14 bersikulo 28, di nagingon dito ang Ginoong Hesukristo, kung higugman ninyo ako, malipay kamo nga moadto ako sa amahan, kaya ang amahan labaw ka nako. So wala gihapon giyon dito nga Kristo gamay Dios. So muna, nahibalo kita nga sumala sa San Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 14, ang Ginoong Dios si Hesukristo, Dios og taong matuod. Ug sumala usab sa Filipos 2 kapitulo 2 bersikulo 5 ngadto sa 5, ang Ginoong Hesukristo Dios og taong matuod. Munang sa pagsulti niya niini, wala siya magsulti diha sa iyang pagka-Dios kundi diha lamang sa iyang pagkatao. So muna nga sumala sa balaang kasulatan usab, sumala sa San Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 3, si Kristo mo'y nagbuhat sa kalibutan ug ang tanang sulod niini. Ug sumala usab sa Colosas 1:16, ang tibuok universo ang gagama si Kristo. Nan karon, makahimo ka ang Ginoong Hesukristo sa tibuok kalibutan ug ang tanang sulod niini kung gamay lang iyang pagka-Dios, dili gayod. Sumala sa 1 Corinto 1:24, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Nang karon, unsa may nakapahimo sa Dios sa amahan nga Dios, dili ba ang gahuman ug ang kaalam? Kung si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios, gamay ra ba day siya nga Dios itandi sa amahan? Dili gayod. Sumala sa San Juan kapitulo 10 bersikulo 30, matuban ni Kristo, ang amahan ug ang ako usara. Sumuna diha nga sa pagsulti ni Kristo niini, nga ang amahan labaw kaniya, nagsulti siya diha sa iyang pagkatao, dili sa iyang pagka-Dios. Kay sa iyang pagka-Dios tupong siya sa amahan. Sumala sa Juan 10 kapitulo 30. Ug diha usab sa Tito kapitulo 2 bersikulo 13, si Kristo dakong Dios. Sumuna nga ayaw mo anang doktrina nga Kristo gamay Dios, kundi ang Ginoong Hesukristo dakong Dios kay tupong siya sa amahan. Sumala sa San Juan kapitulo 10 bersikulo 30 ug sa San Tito kapitulo 2 bersikulo 13, tupong siya sa amahan. Mo nang si Kristo ug ang amahan pareha ra gidakon sa iyang pagka-Dios, dili kay gamay nga Dios.